Good morning guys. Ini ang Pituda second anniversary celebration. Usa ka kapunungan sa tricycle o operator, tricycle drivers and operators association nga nagbase sa Pereiras Terminal sa Tagum City. Karong September 18 mao ilang ikaduha nga anibersaryo. Gihimo sa simple nga salo-salo diya sa may terminal nga atagan o panalangin ni Pastor Poligratis, gitambungan Pastor Oscar Poligratis, gitambungan sa mga membro ana ang uban nagsuot sa ilang uniforme na aros ay wala. Kini nahimo og nagmalamposon nga aktibidades. Kini nagpakita sa ilahang pagka masinugtanon sa mga ilahang rules and regulation, pagsunod sa mga patakaran sa balaod na walay pihig-pihig o ihinungdan nga miabot sila sa ilahang second anniversary. Ang namuno niini ang ilang presidente si Sir Dakal Dax, uban sayang loyo-loyo nga si Sir Joel Aranas o uban pa nga mga opisyalis nga maoy nagpaluyon ining maong asosasyon. Kung dili pa sila nagkahiusa, ining asosasyon dili gayud mo barog. So pagkahuman sa ilahang panalangin, pasalamat sa Ginoo sa mga butang nga ilahang angkon ug nadawat sa adlaw-adlaw sulod sa miagi nga tuig ang ginagmay nga salo-salo nga ilahang mo na ilahang logo sa Pituda. So nindot kayo hinaot ako nga unta magpabilin ug magmalapuson padulong adto sa ikatulo nga anibersaryo September 18, 2026. So muna ang tricycle sa Tagum no grain ang ilahang logo na color nagpasabot nga na Volkswagen kanunay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Bye. See you next time. God bless everyone.